Kamo nga mga dili Katoliko, kung tanaw ninyo nga mali ang presentation sa usa ka Katoliko, then counter it. Di ba? I-counter ninyo. And at the same time, butangin ninyo og ebidensya. Naglibog ko ani atong mga higala nga mga dili Katoliko ba. Kadaghan na natong gi-present ang mga ebidensya nga kanang ilang mga pagtulunan wala nahisubay sa pagtulunan sa mga apostol. Unyang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, Iglesia gitukod ni Kristo, ang iyang mga pagtulunan biblikal. Mabitaw mo gamit tagtawag ini mga outside sources gawa sa Biblia nga naman tungod sa hinungdan para atong ipakita nga atong interpretation dili nagikan sa atoang kaugalingong opinion or interpretation. Pero tan-awan ning atong mga higala nga mga dili Katoliko, sag unsa nilang ipangyawit, okay lang unta kung nagyawit, mo reklamo, dili mo tuo, unya mo komento, nya na ay dapat ebidensyang ihatag. Pero ang problema, puro raman po baba, puro raman po tawag ining opinion ra po ilang i-counter sa ato ang tawag ining argumento, gi-provide nato mga ebidensya. Kamo nga mga dili Katoliko, kung tanaw ninyo nga mali ang presentation sa usa ka Katoliko, then counter it. Diba? I-counter ninyo. And at the same time, butangin ninyo og ebidensya. Butangin ninyo bagka na bitong basis ba nga tama ang inyohang gitawag og gituuhan og mali ang gitawag og mga Katoliko. For example, ang ato ang presentation nga kanang Sabbath keeping nga nahitabo sa gitawag og Biblia, na sila'y norms kung baga, na sila'y tawag ining mga rules, stricto nga rito sa pag-implement nila sa adlaw nga igpapahulay. Kanang atong pagsulti nga kanang inyo ang adlaw igpapahulay, labi na kanang sa mga piki nga mga Sabbath keeper, di man okay entertainment man na. Dili man gikan sa gitawag og balaang kasulatan. So, kung mo mali na, then present evidence. Ako naman ta ebidensya na may mabasa sa Biblia. Nagisugo sa Ginoong Dios kung unsaong pagtamod ang adlaw igpapahulay. Nga pagkahuman ka mo, reklamo mo, nga pagkahuman mo, may tawag ining ebidensya. So, okay sa may kung tuhan ka ng inyong chismis or yung nakasulat sa balang kasulatan ng kanang mga tradisyon sa gitawag og mga Hudyo. Muna nga, ganing mga amigo na to nga mga di Katoliko, di lang ka ng mga fake nga mga Sabbath keepers. Apil po ning mga dili Katoliko nga nangatake siyempre, mga atake magina sila sa pagtulungan ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So, kung muhatag mong argumento, muhatag mong tawag ining pagsupak, tagain ninyong ebidensya. Tagain ninyo og kana bitawng igong basihan nga kanang inyong pagsupak, kanang inyong pagkontra, dili inyong opinion, dili tudlo sa inyong founder, tagain yung ebidensya aron ma-counter ninyo ang baruganan sa Katoliko. Pero until na dili mo maka-provide og evidence, di mo maka-provide og facts, so buti pasabot kanang inyong pagsupak putod lang in town sa damgo, wala sa realidad.